Gipadayag ni Aljun Solis Bacor ang iyang makapadasig nga panaw. Human nga nag-viral ang iyang istorya sa social media kini atol sa pagbisita mismo sa team sa Nong Lading Radio Digos City sa iyang panimalay sa barangay Quiagot, Digos City. Si Aljun, usa ka pedicab driver nga naningkamot nga makapadayon sa pagtuon bisan pa sa kalisod sa kinabuhi. Sa wala pa siya na masahero og pedicab, nagtrabaho siya isip working student sulod sa duha ka tuig. Apan tungod kay nagkinahanglan na og mas taas nga oras ang iyang kurso nga Bachelor of Science and Secondary Education, major in English, mihunong siya sa pagtrabaho isip working student og nakigistorya sa iyang amo. Sa ulahi, mihangyo siya sa iyang amahan nga mamasahiro na lang sa ilang pedicab aron makapadayon sa pagtuon. Natunong usab nga nagbukas og prangkisa ang City Government of Digos diin swerteng nakakuha sila og prangkisa. Actually, ang pagmamedicab murag na ulahi gid siya. Kay ang una gyud pinakauna na kong trabaho gyud kay nahimo kong salesman, partsman sa SGC Enterprise nga sa kong amo nga si Mr. Christopher Crispinotan. Salamat pud ko sa iya kay gidawat ko niya as ang iyang working student for almost 2 years. So, ang nahitabo ni but ang point in time nga murag na busy na jud ako ang pag-eskwela sa kolehiyo gyud kay mangayo na jud og oras. So nanangid ko siya og tarong nga inani ya kana mo undang kong trabaho kay ang akong pag-eskwela mangita na gyud og ganang igong oras og atensyon. Unya, pud katubog nga time pud kay timing sad gayo siya kay nag-open pud ang franchise mga dato. So akong papa nami single motor. Moto nga timing gid pud gayo kay nakakuha akong papa og prangkisa sa diri sa tuwang syudad nga in which mo na yung nakita sa ako ang Facebook post nga pedicab. So mo na ako giladala kay akong papa dili man siya makapamedicab kay tungod sa iyang trabaho. Sumala pa ni Aljun, dili sayon ang pagpamasahero, labi na sa panahon sa ulan ug init nga maoy maengkwentro matag adlaw. Apan gipadayon gihapon niya kini aron masuportahan ang iyang pag-eskwela. Sabi gani panahon sir nga bisag ulan hanglan jud ka mo biyahe kay ulang wala jud. Kapag usay diri kana before ko mo baba og Digos usay ang gasolina sa akong pedicab igo ra gid mo abot diha sa gasolinahan niya. Yan nawi panahon sir nga di gid ko pud ka paniud do kay anang wala po di igong income ba. Nagpasalamat usab siya sa iyang mga ginikanan tungod sa walay hunong nga suporta og pagdasig. Niingon si Bacor nga adunay higayon nga nagduha-duha siya kung makapadayon pa ba siya sa iyang pagtuon. Di adtong panahon nga nag-eskwela pa siya tungod sa kalisod sa kinabuhi. Apan wala siya magpadaog sa pagsulay kay sumala pa niya sayang na ang iyang nasugdan. Ang mga pedicabber nga naa diri sa Digos kanang grabe ginay lang mga sakripisyo nga gipangbuhat para lang maka-suffice ilang daily needs and kana pong sa mga ginikanan sad nga mga naningkamot nga para makalampos sa mga anak. Saludo pud kay ko sa inyo kay kung dili tungod sa inyong mga pagpaningkamot dili maabot sa kami nga mga anak ang mga achievements nga naa sa mga karon. Sa kasamtangan, bisan nakagraduar na si Aljun, nagpadayon gihapon siya sa pagpamasahero aron makatigom alang sa iyang pag-review sa licensure examination for teachers. Gipadayag usab ni Aljun ang iyang dakong pasalamat sa Ginoo sa kusog ug giya nga iyang nadawat aron makab-ot ang iyang pangandoy. Nagbilin siya og mensahe sa mga kabatan-unan nga padayon nga naning kamot. Sumala niya, dili ikaulaw kung limpyo og matinud-anon nga nanginabuhi og dili mawad-an og paglaom bisan unsa pa ang kalisod nga giatubang. Bali, ang nahitabo lang yun sir is representation lang yun ko sa mga kugi, sa mga estudyante nga naningkamot para makalampo sa ilang mga kurso or sa ilang matingo silang kinabuhi. Muna nga kami, mapasalamaton po sa mga grasya nga gipangatag sa Ginoo kanamo. Ug sa mga estudyante gid pud nga naningkamot dra, ayaw ikaulaw kung unsa man mga diskarte nga imong gibuhat para ikaw kay makalampos kay kanang tanan nimong sakripisyo, tanang singot, tanang mga emosyon nga imong nasinati kana magbunga ra gyud gihapon na pangabot ang panahon. Alang sa 99.1 Nong Lading Radio Digos City, ako ang inyong tigbalita, Edwin Kagod Manabay, mo serbisyo kaninyo. This is 99.1
Nung Laking Radio. Sa kanunay, muserbisyo kaninyo.